A few moments later. Guys, madung buntag na tantanan. Mato sa aming merkado ka rin, yung palit may buwad. Mato na yung buwad, guys, kaya itong parisan o bahaw, lamiin. May merkado ka rin dyan. Palit sa aming datong kuan. Buwad ba, lamiin man rin. Sakto rin na palit, guys, kaya domingo man ay naghanon mag-display o buwad. Mato meron. Bili may natong buwad nga bubarato. Yan na. Tapos kaya kin guys, naglugway sa kaning. Tapos kaya kin sige guys, lang hugas sa mga hugasan. So unsa tabangan na maghakot ng tubig. Ang ra maguwan oy. Igo ra man ning kuan naguwan ha. Adto tading uwan dyan nga uwan guys no. Adto man awa pag-abo. Miss Mercado guys, pero ato may dato tunong sa bugaran. Naghanap buwad eh. Sa kana? Pila? 100. 100? Data mi na. Balik 100. Tay pares ug saging. Pares ug duma guys. Dapat. Saan ni haul-haul? May haul-haul nyo no? Haul-haul guys na. Mayroon ba ni haul-haul? Pili. 1/4. 1/4 tra. Haul-haul 1/4. Mangsi nga buwad og haul-haul. Mangsi og haul-haul guys. Mangsi og haul-haul. Uli na mi. Ning uwan gabi guys. Saud may samang kamayng balde. Nakasaud dito ni guys. Nanay panghilo ay datos dikdik. Na may ligo sa mga dikdik niya guys. Kay Lord kining uwan magunta mo uwan pa more. Morning mga kuyas. Na nangaan mga kuyas guys ug pamaho ka malargan na sila ron. Morning guys. Mahaw. Hukas guys. Nagsikoy guys naghukas kay hadlok mabuling ang isang uniform nag-inisan ta kag unaray kuya guys. Mautan ninyo guys ay amang siya de. Bangus nga gipirito. May sa pag sa mga kuyas. Nasadaan. Ulit ako naghama anak guys. Sunod kuan na ni duha na high school. Kim na mabilis elementary. Kimi no. Anza guys na may ako haan anza. Kaya kang paluwagan nga kanang mga kuan. Ito na ako na mukuha. Apil man kong paluwagan guys kanabang mga gamit langgana, drum kay gamit man na mo diri ug moagas sa karon nga way agas magsalig sa laman mis uwan umuuwan taw malipay kumuuwan guys labi nag ingaron kay masidlan aga mong masidlanan pero wa lagi uwan away sud yes no punluhan kinahanglan man namo og masidlanan kay agatos pikas bay magpinising magpundo jud mi da nagtubig so hanang kuhaan karon. Salamat ka Adjos sa mga handler. Sa nagdas ripa, nagchat pa siya na karong buntag. Kuhaan na. Yaw isa na ipakuha. So to na. No, talilian na dyan guys. So maazo ba? Bitaw. Guys napuno aga mong drum. Gamay. Mau lagi pang masahay man siya. Napuno na dua ka drum guys. Ha? Ito na mi guys. Kim. Ito na mi guys. Magkuha namin sa mga paluwagan. Nga mga gamit. O, so tamuan pa guys. Kana baga magdagum. Pero masauran to na mong laton nga mong makuha ron. Guys, ya. Asa? Na. Tara, madam. Na guys, man hangya pilang nga kuan. Ripa, mga gamit. Dahil na. Na, majukin juda ni kay mo agas pa siguro. Gama dito, jud tawi agas. Mo agas man. Agas biro. Madam. Saan man ina? Ladak ko wa jud juice dan so. Diyan na. Dana guys, pakuha na namo. Salamat dam. Mo na ikuan, handler. Desa. Sige na ya. Sa. Mag-off sa kamera kay di matabang.
Diyan na, Miss Bye, guys. Abot na may Miss Bye, guys. Diyan na, salamat ka, Jo Lord. Kabot nga safety. Kabot nga safety, ha? Dari daw ito sa. Kaya ko ang jawi. Diyan na, guys. Salamat kay safety ang amang biyahe. Thank you, Lord. Diyan na. Duhan ni si Jaka, ingani, balde. So, daka-daka ni si Jaka, kaya sa das na nga gino. Muna yung unang kuan, guys. And, so, nakuha na nahaag. Ang giapilan nga, ripa ni guys, gamitay. Gamit tag-agas pa, oy, kaya mapunduhan na nagtubig. Okay nga rin, drum. Nga dulag ko, guys, nga rin. Okay nga rin. Diyan, di apay duha ka balde. Tapay nga rin, guys, basket, sila lang sa labunan. Kaldi, ah. May butang nga dari. Diyan, di duha ka balde. Kare. Mo ni hangya pilan guys, tag 100 ag simana. So sud sa kuan ka simana. 15 weeks, 15 weeks masuro ko lagi 15 ka simana. Jada pay balde guys, do ka buok gagmay kare da. Masudlan na ni. Sa katong sang ipang ambak. Madul man taong uwan guys, kaya masudlan eh. Kin pag di mo uwan guys, hakutan mangyapon na siya na magtubig. Kay gamitan na to inay finishing sa pikas. Ha? Kare. Daka-daka rin pa no. Sumni sa 120. Pero mga takob sa drum ha. Kare haragdas ko an. Mga balde. Kaya mga takob guys, drum. Oh. Sama na may pantanom day kabo nga free. Kada poy kare hanger day sundasin. Da takob sa basket. Muna na guys agaheng naapilan nga ripa. Muna ihang nakuan. Dew man tay kakash nga kanang kuan. Tay kakash, awari ta apil-apil tas mga ripa, guys no. Thank you Lord, yan human good. Kani sudlan na sa mga nuog ni Elia. Kani guys. Kani sudlan na sa ninang Elia. Okay, daghan ang baligya. De, haning kuan ripa. Ripa. Kani sudlan na sa ninang Kim. Kani na. Nakasi da si masan nila day, ay namasan ng bag-udan na isud guys. Pero hindi maka kasi magkakuan-kuan di mabasa. Salamat sa nagkubot sa ripa. Yan na. Na-release nag-ahe ah. Kadawat na ko. Salamat. Nanay, sudlas kim-kim sa isang manuog. Ang kanang na ay bag-o. Kanina ipanuda ni guys karong safety. Kung di pa sa una bitong gibag-zooming nga, wala may mga sudlan na nga ni among manuog dari taon tanan nga basa. O karon man nang ingani hang ako ano nila guys karong safety agilahang mga sanina. Siguro unang mga sanina sa mga bata. Kani ka kim-kim, siya mo sanina kari ka kuya Gail. Di api ka kuya kin-kin dari di ah. Kin-kin ni. Api ha. Tagsa sila. Tagsa na silang tulo. Karong safety na ilang manuog. Apa ni hugasan? Kim-kim. Safety ba kailangan siya. Ano guys, sana maghihinay-hinay ug anda magilang mga sanin nagipanood na nang masudlanan kay madyo na nagbalhin na mo. Hapuang na laman. Dito nagtabibag datong pikas. So then salamat ka adyo kanakuha na namo Lord. Guys, magutan mis upo diya. Mo ni ginatag ni nang pidila nga upo, katenga. Kaya katenga dito Manilas nanay. So ang katenga dari namo. Guys, amo ning butangan kasi imong butangan na pader. Sardin. Butangan sardinas. Si Papa Gabriel may muluto, guys. Tama si Zaya, utanan na mo ron guys karong adlaw. Siya na mo para panihapon. Upo nga gulay, butangan sardinas. Diya na luto nag upo diya. Ibutangan pa na magsikwa pa. Ang gamay. Dato nun?
Naku, anday agsikwa. Kay putol man nato. Nana guys. Wow, ara lami akadyo gi. Butangan na mag sardinas guys ya. Lami akadyo. Na mga anata, mga anta guys. Nihapon tanin jo. Manay masag panihapon. Si Ilia, nag-unas inday ganina guys. Ito aning pijeng nag-una. Tuog na. Dahil pa ibuad ya. Wow, mangsi nga buad kanina. Muna yung ganahan nga buad. Nga tanin jo. Muna yung manggi palit gihapon. Anta guys nga anta. Para sa panihapon. Guys, manihapon ta. Dali na mo ya. Ito na. Ayun na. Una naman din magpanihapon guys. Wahid ay mis papagabril. Hapon ta rin jo. Dala guys, ag-utan nga upo. Ibutangan og sardinas. Mikazo. Salamat ka Diyos naghatag na ni ng pidila. Thank you so much. Yeah. Sumat na buwad. Mangsi buwara pa? Mangsi nga buwad. Hey guys, mangsi nga buwad. Yeah. Paung. Bukas man kaya, gamas an ka? Tungaw man? May sasagay higisa. Mga sardinas. Ngayon tayo gibutangan pag nasuwapan mo. Kaya gibutangan mapaduguan guys. Sikwa. Wa. Ang dami ko dahil. May kago. May Yummy. Nga namdag mga kabataan. Nga nagunag mga bata guys kay pangtasan sila kay sa eskulahan. Nag-abot na rin nga ang dadyon. Yun. Upo.